Ato nang gingon ganiha nga karong Domingguha, atong gisaulog ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Jesucristo, the ascension of our Lord Jesus Christ. Ug busa mga igsuon, makapangutana kita ngano man nga si Jesus kinahanglan man nga mubiya. Ngano man nga kinahanglan nga si Jesus musaka man sa langit. Nga sa atong pagtimbang-timbang, mas maayo man unta kung siya hangtod karon nagpabilin uban kanato, di ba? Mas maayo man unta nga kung karon kung siya wala pa misaka sa langit, hangtod karon ato paunta siyang makita, ato paunta siyang madungog, ato paunta siyang makauban. Ngano man nga kinahanglan man nga si Jesus musaka sa langit, no? Unsa may kahulugan nining ascension, unsa may kahulugan niining pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Unas tanan mga igsuon, sumala pa diha sa ebanghelyo nakadungog kita nga samtang nanalangin si Jesus sa iyang mga tinun-an, diha siyang pag-isa siya mga kamot aron pagpanalangin, siya usab gibayaw ngadto sa langit. Hangtod nga wala na nila siya hikit-i. Nagpasabot ba kini nga mibiya siya kanato? Nagpasabot ba kini nga mibiya siya mga tinun-an? Nagpasabot ba kini nga gipasagdan na lang niya ang iyang mga tinun-an? Mga igsoon, ang kahulugan niining pagsaka sa langit sa atong Ginoo, dili kini timaan sa iyang pagbiya sa iyang mga tinun-an. Dili kini timaan sa iyang pagbiya kanato apan diha sa iyang pagsaka sa langit. Wala kita niya biyai kay ngano man iya man ipadala uban kanato ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo maanaa magpuyo diha sa matag usa kanato. Nga sa ato pa usaday kini ka dakong pabor alang kanato kini iyang pagsaka sa langit. Kay ngano man kay kun siya wala ni saka sa langit, malimit man siya sa usa ka lugar. Malimitahan man siya sa panahon. Malimitahan man siya diha sa usa ka pundok o usa ka pwesto. Apan inig sa kaniya o sa diha nga iyang gipadala samahan nga kanato ang Espiritu Santo, ang Dios dili na malimitahan sa bisan unsa nga kahigayunan o bisan unsa nga kahimtang o bisan unsa nga panahon. Ang Dios magpuyo na diha sa matag usa kanato. Ang Espiritu Santo magpuyo na diha sa matag usa kanato. Muna mga igsuon nga panahon sa misa, di ba? Makabantay ta, inigsugod sa misa, ang pari moingon, ang Ginoo manaa kaninyo. No? Wa nagpasabot kini nga ang Ginoo gikan sa pari unya gihatag na kaninyo. Kini siya usa kapag assert nga atong dawaton, atong i-recognize, atong tuuhan ang Ginoo nga naa nagpuyo diha sa matag usa kanato. Og mo ni siya mga igsuon, ang una nga kahulugan niining pagsaka sa langit sa atong Ginoo, wala siya mubiya kanato kundili siya nahimo nga anaa kanato, anaa sa matag usa kanato, naa sulod diha kanato, pinagi sa Espiritu Santo. Ikaduha mga igsuon, nagpasabot kini nga ang katumanan sa iyahang misyon dili lamang kutob diha sa iyahang pagkabanhaw. Ang kahingpitan sa tahas ni Jesus, ang katumanan niini anaa diha siyang pagbalik ngadto sa amahan. Ngano man tungod kay pinaagi diha siyang pagsakas sa langit,
matud pa sa atong pagtuo siya milingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. No? Siya miuban sa trono, milingkod sa trono sa Dios nga atong Amahan. Nga sa ato pa, ang kahingpitan sa iyahang tahas, anaa diha sa iyahang pagbalik sa Amahan o paglingkod didto sa iyang trono. Og mga igsuon, maghatag usab kini kanato og usa ka paglaom nga atong kinabuhi dili lamang kutob niining kalibutana. Tinuod, adunay mga panahon nga kita masakit, adunay panahon nga kita maguol, adunay mga panahon nga kita magantos. Ug tingali makapangutana ta ngano man nga gitugutan man kini sa Dios nga kita magantos. Mga igsuon, ang tanan mubalik ngadto sa Dios. Ang tanan mahingpit diha sa atong pagpakigiusa ngadto sa Dios. Ug diha sa kamatuoran sa pagsaka ni Jesus ngadto balik sa Amahan, kita usab iyang gipahinumduman nga kita usab mahiusa. Kita usab mubalik ngadto sa Dios. Si Jesus nga atong pangulo, kinsa nibalik ngadto sa Dios, kinsa milingkod dito sa trono sa Dios, mudala kanato nga sakop sa iyang lawas. Mudala kanato nga miyembro sa iyang lawas. Mudala kanato usab ngadto balik sa Amahan. Adunay lain nga bahin sa kasulatan nga nagkanayon si Jesus mingon siya, musaka ako, mubalik ako ngadto sa akong Amahan, ug kun makaandam na ko dapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako atua usab kamo. Mao ni siya ang kahulugan nining pagsakasalangit sa atong Ginoo. Siya nag-andam og luna alang kanato. Siya nag-andam og dapit alang kanato. Aron inigabot sa atong panahon, aduna kitay luna didto sa gingharian sa Dios. Aduna kitay pwesto didto sa trono sa atong Ginoo. O mga igsuon, nga unta dili kita maluya, dili kita mawad-an og paglaom, taliwala sa mga kalisod o mga pagsulay. Tungod kay inig katapos sa atong kinabuhi, naghandom kita, nangandoy kita, nga kita mahiusa sa atong Ginoong Jesucristo didto sa iyang trono uban sa Dios nga Amahan ug sa Espiritu Santo. Amen.